Halati, naabot lagi kag lain nasod. Ay, kita lang kung may bugoy diri adyan na niya. Wa na may kabalog, asa na mi. Halati, uli na lang mo dito sa Agent City. Kami na lang pangita bahala nila bugoy. Wait lang kuya, si Jana mo na oh. Agdan na ta. Dirins. Tara. Halagoy, naabot lagi mo diri sa Hong Kong. Alangan, di ko musugot nga mawala ka. Prince, mamangga, mangka, adarit, mangkagtag na wong, oy. Bim, nindot sa Hong Kong, no? Dogway, judo, sipat kaayo. Alabiyaan ko ni mama. Pitaan ako si mama, be. Ma, asa naman ka, ma? Ala, asa naman ni? Ma, asa naman ka, ma? Kini si Ara o asa na pud nimo adto karon lang kang bataa ka. Oy, Ara, asa ka mo adto? Manguli na ta. Ah, salamat na si mama. Tawag, asa ra ka maabot? Tara na. Hala, Bim! Nainaso na dyan ito! Oo, Hong Kong naman dahil hindi! Bim! Manuroy ta dito sa unahan! Tara! Sige, sige! Halati, naabot lagi kag lain nasod. Bitaw te, naabot lagi mo diri ah. Ay, kita lang kung may bugoy diri adyan na niya. Wa na may kabalog, asa na mi? Manguli na lang mi. Halati, uli na lang mo dito sa Agent City. Kami na lang pangita bahala nila bugoy. Bitaw te. Ah, okay dyan na. Sige, sige, sige. Wow! Hong Kong na dyan, guys! Dream come true! Tara, ito kasunod! Pero, pangitaon pa nato sila bugoy. Ay, sige, sige, sige. Tara! Best! Dito tayo! Tara! Finally! Nakabot na tag Hong Kong, besh! Tara! Yay! Yeah, best friends forever? Best friends forever! Ala kuya! Pasige pangita na ta mama! Oo. Tara, nganto na ta! Tara. Wait lang kuya! Si Jana mo na oh! Oo. Nya kuya! Agdaw na to! Sige, Rins. Tara! Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit sa'yo lang ang pag-ibig ko. Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang. Halagoy! Naabot lagi mo diri sa Hong Kong! Alangan, di ko musugot nga mawala ka. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at wala. Prince, mamangga, mangka, adarit, mangkagtag na wong, oy! Dagway, judo, sipat kaayo. Bim, nindot sa Hong Kong, no? Ngani! Guy, ipangita na kasi mong mama. Diyan na, di naman ko bata. Aw, di na rin mga bata. Aw, Bim, isa-isa ta. Sige, sige, sige. Hawakan mo ang